Hapsay sa team ilawom sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro City. Padayong lang nang limpyo sa kasubaan. Nagkadaya basura nga gidamok sa mga creek na hipos ato sa operasyon. Ani report ni Cyril Chavez. Mga basurang nagsagol-sagol na sa lapok, inubanan sa nagkadaya mga gapnod nga naanod sa creek. Kini ang naabtan sa Hapsay sa team ilawom sa Cagayan de Oro City LGU sa ilang gihimong pagpanglimpyo sa Bitan-Ag Creek sa sentrong bahin sa syudad. Sumala kang Patrick Gabutina, nangulo sa mong team nga gipahimuslan nila ang higayon. Ilabi nga ting-init pa aron masiguro nga limpyo kini panahon sa ting-ulan. Mas grabe atong panglimpyo kay it's now in partnership with Oplan Kontra Baha. Kanang operations sa siya sa kanang DPWH, and ang partner nato ang first district na DPWH o second district. Sagad sa mga basura nga ilang nakolekta, mga household waste nga posibleng gikan sa namuyo duol sa creek. Apan ila sab na matikdan ang pipila ka mga basura nga dinagko o nakaputos na. Butang nga posibleng gituyo kini og labay sa suba. Namo nang i-encourage ng mga barangays nga kung pwede apil gid sila sa pagbantay. Nya karon isgutan namo with Glenro kung kinsa pa ang pwede mag-participate para atong mapaluag na to. Karon, padayon ang panawagan sa LGU ngadto sa katawhan nga mo-kooperar sa pagprotekta sa kinaiyahan, pinaagi sa paglabay sa basura sa saktong lugar. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, One Mindanao.